Yes, gipasabot karon ni Governor Pamela Pambare 4 nga dili 1.2 bilyones pesos ang kolektahonon sa Kapitolyo sa Apulan and Quarry Corporation kon ALQC. Gikan sa extraction og uban pang bayronon kun dili mokabatra sa 211.5 million pesos nga moy nalatid sa compromise agreement sa duha ka habig. Sa daghang panagtigom nga ilang gipahigayon kalabot sa bayronon sa maong kompanya sa kagamhanan sa probinsya sa Sugbo. Giklaro ni Bari 4 ang pag-extract sa maong kompanya sa ilang himutangan. Gipanag-iya og usa ka pribadong lunak. Busa ang Kapitolyo di mahimo makolekta sa mga extraction fee ang pagklaro ni Bari 4. Human nga nilutaw sa social media ang mga pangutana nganong ang bayronon sa maong kompanya. Nahimo na lang nga 211.5 milyones gikan sa 1.2 bilyones pesos. Ang maong kantidad nga nasabutan nga 211.5 milyon pesos mga mo'y bayranan sa ALQC. Di po sa pampatigayon kuno ganing di usab tugutan si Bari 4 sa unta probinsyal nga mo'y mohatag og pagtugot sa gobernadora nga mosulod og kasabutan tali sa ALQC kalabot sa ilang bayronon sa gamhanan sa probinsya. Busag himugutan ni Bari 4 nga way anomalya sa mong kasabutan sangnit di man siya mo'y magbuot niini kun dili tukion pa kini sa unta probinsyal. Nasayran nga sa pagkaron aduna nay resolusyon ang hunta probinsyal nga giduso ni Bukal Nelson Monigo sa ikupat nga distrito sa probinsya Sugbo og chairman sa Committee on Laws kalabot sa paghatag og pagtugot ni Bari 4 nga mosulod og usa ka compromise agreement tali sa LQC sa ilang bayronon sa probinsya. Ang maong resolusyon kasamtangan pang gidefer sa ilang o alang sa igong pagtuon. Busa di po sa mahimong masulod sa compromise agreement si Bari 4 tali sa LQC kalabot sa kolektahonon sa probinsya ngadto sa mong kompanya kundi usab hingpit nga pasar sa unta probinsyal ang resolusyon ni Mondigo. Sa ato mga katropa diha nga nagkalubog og naghanap ang pananaw, inom kanunay og Vision X Plus of gel capsule gumikan kay kini kumpleto sa mga phytonutrients nga moprotektar sa itong mga mata. Aduna kini lutein, beta-carotene, vitamin E ug zeaxanthin. Alang sa usang Pilipino para sa Pilipinas, kini ang katropa Greggy Magdaro, XFM XFM Report.